Nang kolektor, Mads! Mads! Naang kolektor ang maningilay! Ha? Naang! Mas ba? Oh, kolektor? Naang! Kinita, eh. Maon ta, Mads. Sisula ni mo, Mads! Ginamos lagi, Mads. Oh, sige na, Mads. Maon ta, Mads. Salami, ana! Nagkanon, Mads. Oh, Oh, sige na. sige. Sige, Mads! Maon ta. Ayo. Ayo. May Sumara si nakayo. Pangayo. Ayo! Ayo. Ano saan ako, Mads, ha? Ano si Mads, eh? Naang kolektor! Naang kolektor! Mads! Mads! Naang kolektor ang maningilay! Ha? Naang! Ano mas ba? Oh, kolektor? Naang! Mads, kasayo po anak nga naningil, Mads. Uy, Oh, gani! Isa may magdahom nga sayo din na maningil. Mads, ngangin, Mads. Ato ka, Kapit ako matagak dari, Mads! Pag-ulit na, Mads. Ang kolektor tayo muna diri, Mads. Ay, sapa na! Mads, nga po kayo kali ang Mads. Madunggan ka sa kolektor ng grade. Habog na kayo ang labi, Mads. Ayo. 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 Saan may matao, eh? Ayo. Kainit na ba? Ayo. Uy. Namo na lang diha. Di mo mga naog. Sir. Sir, kadali. Ano mo bago man mo? Uy, sir. Nade ka diha, sir? Sir, kadali sir. Di, sir, kadali Naog, ka, sir, naog. ha? Ay, oo, manaog mo, sir! Naman, dahil ka sir. Uy. Panahon nating bayad. Managan mo. Musaka pa mo ng lubi. Sir, nagpahangin na bigyan ang sir. Uy. Pasangin mo pahangin. Pagki-istorya untamos kuha kay perting inita sig. Balik-balik dire. Ay lang, sir, ha? Pasensya na Eh. dito, sir. Naog mo aron magbayad mo. Magbayad man, mi, sir. Oh, mubayad man dai mo. Bayad niyo mi, bayad, bayad. Sir. Magbayad mo, bayad. Bayad man, mi, Sir, sir. mo bayad man ni sir. Oh, Wala pag may kabayad karon, sir. Bayad na bayad kayo, init kayo sig. Balik-balik ninyo din eh. Hindi may kabayad, sir. Absent lang sa sir. Absent. Parehas mo. Ay, sir. Bay pa mulakaw ko. Wa man di may kabayad.